What's up mga kaabay? Welcome back sa among YouTube channel nga Native Bolanos. Karon mga kaabay, manguha may og bulanghoy kay among moong pinoto. Hindi ka tuwa nila. Nagluwag magpuli na si Tago. Sige mo muna kita. Maghimot ang pinoto mga kaabay. Yan na lang. Behind the six. Si. Sa mga kaabay, at ang dadon dito sa ato? Agawan River, no? At may mga ligo dito. Ara mga kaabay, uban na may. Mga tayo bulangoy, bulangoy. Tara! Doon na may muhag bulang ko mga kabay. Init jam mo. Basta, balik ka lang eh. Init mo kabay. Parang bulang hoy mga kabay. Narabos mga kabay na. Tara na. Yeah man. Wag sila labay. Ani, Juan, bulangoy. Sa Bisaya o sa Tagalog. Tumuting na. Kamuting kahoy. Kamuti na kahoy pa. Ano lukaton mga kabay? Abangi ko, kaya di ko kadaog. Siguro ni unod. Gani, gani. Tara mga kabay, nagkuha, damo. Bukaon na ipuning juta og bulanghoy no. Ina, gagmay ra may ulod. Mga kabay, nagkaagit ang giibot. Ja, sita gamay. Sige na. Mga kaabay, di kadaog. Surprise! Bunga. Mga kabay, ni bunga bulangoy. Eh, Mga kaabay, what isod? Botol man. May tagog. Kasoy. mukbangin mo, mukbangin. Mga kabay, sakto rin siguro na. Taghanan ni kayo putoon. Ayan ta mga kabay, uli na. Mga kabay, Ryan. Gaan na maguna. Kore, Pananalong. banana long mga kabay. Banana long. Mga kabay, mga iluan. Mga ng mga lapok. May pinta. Pitan na mga kabay. Finish product. Tara mga kabay. Mga kabay, bangguro na ni Abay Ayan. Si Jara yung banggot kaya isa lang yung bangguran. Bahala si Jan. Yan yung magbanggot mga kabay oh. Padoon mo na, makita sila sa resulta. Anad kayo no. Mga kabay, ang tabangan ngayon, naluoy ko. Nalaki na raban eh, kaya huwag mo subscribe. Sige na magtanaw. Mga kabay, naman na magkagod. Oh, bagod ay.
Yara na, mana ni. Igo na ni yung photo sa kalibo sure maghimula ni mga kabay. Kaya nagmamay kuan patuon. Isu dari sa kuan kana pupot. Banig di ay awan kuan. Musket. Tama ka ba yun? Na Pupot panig. ang mga kabay manait na ta. Tawa kuan ni? Yan pa lang ba? Kumot-kumot ton, di paipitan o kuan, tabla. Arong sigig to o juga. Kuman sa ni? Dahira, trapuwar ko, sige! Ya. Mga abay, kuan juga na. Na tanga na taga-sukal. Tambay sa akong diabetes ito. Nagana to mga abay. Diabetes dito yung kaon. Dito sa Ramiro. Tara. Haloon mga kabay. Kaya ka rin mga kabay. Wata na itong bukaw na eh. So ibutang na eh. Lunod na rin. Bulangoy. Bulangoy pa na eh. Nagkaluto. Puto na. Mga kabay, bukaw na kuan kalan. Tara. Kalan ko siya. Ya. Ang butangan dare, pero nagkaloto, alsahon na dayon. X by X na. X na ano? X o puros. Hilak na ko. Ya, taguban. Wanta na ito. Taguban na. 1 hour later. Mga kabay, luto na. Luto. Luto o puto. Ito na ito sa Agawan. Agawan. River Park. Tama mga kabay, tara. Let's go. Mga kabay, niabot namin sa Agawan Lake. Mga kabay, ligo na ta. Tara. Mga kabay, boday ni Juan. Ayun na. Tinaw kayo ng color green. Sagbet. Sagbot. Mga kabay, lubog-lubog gamay. Kay tinguan mo mga kabay.
Nagdilawan mga kabay, kaya naanan mo pumiglubog. Tapos awa, agsuba. Native gini, native. Ay, nato, i-delete ang ano na to. Okay nga ba? From the violet corner. The gold medalist of the 2019 SEA Games, Carl Ian Dili. Ano po? Nah, dugay ka agdang na. Ansara. Mga kabay. Hindi man. Kaya man. Last but not the least, from Russia. Mga kabay, mga una ta. Asa, sino to? May mga kabay. Huwag yung mga tubig. Ayan. Tudlo din. A few moments later. So mga kaabay, mawala to mga kaabay. Shout out ko ni Tribleps Malakas. Sa Cavite. Dengan salamat sa imong suporta. Shout out kong Joan Gundaya. Salamat sa imong pagsuporta rin. Shout out ay kung Abi Bambi at Transporta o pag-share sa mong link. Salamat. Shout out day ko kay Cristobal Tulupo. Salamat sa imong pagsuporta sa among channel. Para to mga kaabay, daghang salamat sa inyong pagtanaw sa among video. Kung gusto pa mo makakita sa among video, paliho ko i-share, i-like, o subscribe mo, i-click ang bell button para ma-update mo sa among mga bagong uploads. Daghang salamat mga kaabay. God bless. Stay safe. Stay safe. Stay safe.